Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Mayong buntag, mayong pagmata sa tanan nato mga kapuso dinhi sa tunga-tungang Kabisayan. Ingon man dito sa Eastern Visayas. Welcome sa GMA Regional TV Live. Makita ninyo Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. Kumusta man mo, nanay, tatay, lolo ug lola ug mga chikiting diha, kami nang hinaot nga naamo tanan sa kapiskay sa inyong panglawas. Good morning, sis. How's your morning? Good morning, Nix. Yes, my morning is fine and beautiful. Thank you for asking. Wow. Ug sa ato ang mga morning suki din ha. Daghan kayong salamat sa inyong padayong pagsunod sa GMA Regional TV Live. Busa mga kapuso, uban na usab kami sa laing edisyon sa ato ang morning program kay ubay-ubay ang atong dalit karong adlaw. And to start our day nga puno sa energy, apil na mo mga kapuso sa GMA Regional TV Live Dance Challenge og gamiton ninyo ang music sa toang programa kining inyuhang madungog karon mga kapuso. And pagbuhat na kamo sa inyuhang kaugalingong mga dance moves din ha. Sama ni ining dibuhat sa dancer and choreographer nga si Jan Dalgo og sa iyahang cinematographer nga si Jerdon Layon nga taga Toledo City. Let's watch! Pagkanindot ato sil murag ang steps, ang Yes. iyang pod choreographer, diday cinematographer no? Oo, di ba? Cinematographer pa, mga pro na jud ang ato ang mga misalmot sa GMA Regional TV Live Dance Challenge. So mga kapuso, ayaw na gid mo palupig diha. Kung sa pa inyong gipaabot, apil na mo. Ipadala ang inyong video sa FB page sa GMA Regional TV Live sa kagayunan nga kamo nasab makita sa telebisyon. Busa mga kapuso, let's start our morning kay karong buntaga atong mahinabi si kapuso actor Brent Valdez nga adunay dugong Bisaya. Busa sayranta ang iyahang istorya ug ato pa siyang ilailahon karong taud-taud. Ug ato usab mahinabi ang usa sa mga sikat nga visual artist dinhi sa Sugbo ug atong sayran ang kinabuhi sa mga painters ug mga visual artists ning panahon sa pandemya. Ug ato sa ilailahon karong taud-taud, usa ka Sugboanon nga OFW sa Saudi Arabia nag-viral tungod sa iyang makalingaw nga kanta ug vlog. Karon ato ng sugdan, biztalk kauban ni partner Cecil, si kapuso actor Brent Valdez. Kumustahon ta ang usa sa cast sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday, kapuso heartthrob actor, singer Brent Valdez. Mayong buntag, Brent, and welcome to GMA Regional TV Live. Mayong buntag, Cecil.
Maayong buntag kaninyong tanan. Ayan. Brent, kumusta na ka? Bisaya man di ay kang dako, Brent, no? Oo, kabalo ko magbisaya kay akong inahan is from Cebu, and she grew up there, and nagpuyo sad mi sa Cebu for 2 years. So kabalo na ko magbisaya. Let's talk about Sige. about your childhood dinhi sa Cebu. Sa imuhang mga ma-remember sa imuhang childhood days katong dinhi ka nagbase sa Cebu. Ang maalala ko before when I was there, umaakit ako ng puno kapag hapon, and then kukuha ako ng duhat. Ano pa ba? Yung the serene, the feeling of being in yung province life, yun yung sobrang gusto ko. Na pagdating ng gabi, sobrang tahimik na din. Yun talaga yung sobrang nami-miss ko. Brent, you seem to be very active sa social media content mo, and you love to vlog, and you also love to take photos, and you even competed daw, di ba, for campus journalism. Giunsa ni pagsugod ang imuhang interest niining mga vlogging, photography, and so on? Yeah. It started when I was in high school kasi kanang kuan maghilig man ko mag-picture ba kung bisag unsa. And then my advisor told me na parang sumali ka dito sa campus journalism, and ang pinili ko noon is photojournalism, major in English. So sali lang ako ng sali. I saw in one of your vlogs, nag-vlog ka about your reflections and what you have learned about this quarantine. How has this Yes. pandemic changed your views and your plans, Brent? Isa sa mga realizations ko is we should save up para sa future natin, lalo na yung mga investments such as healthcare, kasi hindi natin alam kung kailan mangyayari yun sa atin. So mas maganda na secure yung future natin. Brent, itong pag-aartista ba, dati mo na talagang gustong gawin? Maybe gusto mong ikwento sa amin paano ka nagsimula sa showbiz? Bata pa lang ako. I can still remember my lola. She used to give me money kapag kinanta ko sa kanya yung Usahay na Visayan song. Tapos nagtuloy-tuloy na siya when I joined this reality show competition dito sa GMA, which is To The Top. This is a boy band search group. Tapos after noon, nagtuloy-tuloy na up to now. Pero bata pala ako, pangarap ko na talaga mag-artista. My family from Cebu knows that. Buti na lang, pinapakanta ka na ng lola mo dati pala. Pero Brent, let's look forward to the future kung bibigyan ka ng bagong project ng GMA Network. What roles do you want to portray this time? And sinong leading lady ang gusto mo ring makatrabaho? Siguro ngayon, kung mabibigyan ako ng opportunity ng GMA, gusto ko naman yung heavy drama, yung mga iyakan, mga malulungkot na scenes, para lang maiba. Yes. And siguro, leading lady, si Angela Alarcon. And I'm good friends with her now. Bagay naman talaga. Kayo ni Angela. Salamat. And this time, pag-usapan natin ang anak ni Waray versus anak ni Biday. Yes. Aside from working during the lock-in taping nyo, what were the things that you enjoyed doing off-cam? Nakasama yung mga co-stars mo. Nagkaroon kami ng bonding times. Eto, kasama ko si Mr. J. Arcilia. Nag-jogging kami everyday, nag-workout kami everyday, nag-basketball kami. And most of the times, yung mga chill moments with the co-artists. Sometimes, nanood pa kami, nag-movie marathon pa kami sama-sama. Please invite everyone na panoorin ang fresh, new episodes ng Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Ayan mga kapuso, so sana po ay panoorin niyo po ulit ang Anak ni Waray versus Anak ni Biday. And pagkatapos po yan ng 24 oras. Ayan, marami pong mga mabibigat and mga revelations na magaganap sa inyo mga kapuso, kaya panoorin niyo po yan. And before we end our interview, Brent, please serenade our viewers this morning with any song that you find meaningful and inspiring. Yan lang maaari natin sariyang matatanggap habang ako'y may buhay. Mahal na mahal kita, higit pa sa iniisip mo. Ayan. Thank you so much! Galing. Basta Bisaya talaga, ang galing kumanta. Thank you so much, Brent. Salamat, Cecil. Salamat. Dagang salamat at ingat ka. Ingat din kayo. God bless you guys.
And that was Brent Valdez, mga kapuso, nga nang imbitar kaninyong tanan alang sa new episode sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Dagan paminggi andam, so tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, karong butaga, mas ilailahon pa nato kining usa sa labing inila ug pinangita nga mga artist dinhi sa Sugbo na bantog di siya, mga kapuso, gumikan siya mga portraits sa lain-lain nga mga impluwensyado nga mga tao. Mas ilailahon pa nato ang iyang istorya nga mamahimusab nga kakuan og inspirasyon sa atong mga kaigsuonan diha. Kauban nato sa programa si Sir Florentino Jun Impas Jr. Good morning, Sir Jun. Good morning. May buntag din yung tanan. Thank you, sir, for joining us this morning. Yes. Magbalik lantaw ta, sir. Growing up, sir, kanus man nimo na diskubrian, sir, nga you had this talent, sir? Since gabay pa jud ko, hilig jud ko mga drawing. Katong sa una, mga pirando po sa una, ako pag itong drawing og lapis-lapis sa una. Napunta kong sinihan. Actually, kanang sinihan, wako kibaw nga dako na kay katabang nako. Nakadrawing kong sinihan mga 6 years. No, 6 years sa Ambassador of Corazon Theater sa Surigao City na. Migrate kong Cebu, diri ko manimpad. So mura ko nangita sa akong kapalaran diri. Kaya lisod kay sa primero, pero tungod lagi ka sa imuhang si passion siguro. So despite sa mga kalisod, nagpadayon na gyapon ka. Balikan lang ako gamay, sir. Sinihan, sir, so siniman na ni imong pagtrabaho ani, sir, so unsay mosunod nga salida kani pamaagi kani adto? Yes, siniman na every week change program na siya. Imagine na ang isa ka plywood sa una is 100 pesos. Ang plywood na sa gawas kay ato man ipamutan dito sa mga corner sa kuha nga na ay mga now showing man yung kuan na live po nang nasa sulod sa sinihan kanang gitawag ng chipboard. Pagka-interesting kani adto na karon kay murag print naman lang. Kasagaran, Sir John, of course, gawas ani mga prominent nga mga tao. Ikaw sab, may appeal jud ka og lain-lain nga mga exhibits, dili lang diri sa Cebu, sa kauluhan o sa abroad gyud pod, sir, or ma-showcase pod kini imong mga artworks. Mao mo ginay insakto gyud kay ngano kung magsigiro ko ta diri gyud kanang dili gyud dili ba makit-an sa bang mga tao imong trabaho ba. Unya dili juga ang importante gyud nga ayo gyud kahadlok nga kanang unsay mahitabo sa imuhang pagkatao. Mas importante nga honest lang jud ka sa imong pagka-artist. Can you share to us pod briefly, Sir John, sa istorya murag na offeran day ka og scholarship, sir, no, to finish your college degree, sir? Yes. Sa UST Santo Tomas. Bisan og inyo dako na pangidaron, Sir John, naningkamot gyud gihapon nga Mo gani na siya. Actually sa unang panahon mo gina atong gustong mahitabo no nga makahuman dito. Miski wa na koy hunahuna nga mo eskwela pa, ang sila nag-offer man sila nako nga ang imbis kay ningon gina na ko sila nga dili na ko mahimo kay full-time artist ko. So gitagaan mo ko nila lain kuan nga pwede day ko maka eskwela bisag di ko everyday nga tumo eskwela. So gitagaan ko lag home study. So nga na. So mo na nga akong gigrab. Unsay reaction nimo, Sir John, kay kasagaran mo gud sa Pilipinas, sir, murag underrated ang mga artists, sir. Siguro ang uban murag dili kay maka-appreciate sa trabaho sa mga artists like you. Mabitan na siya karon, mabitan na ako. Ako gusto dito magbuhat og kanang gallery. Karon happy ta to ma-realize unta atong June unta among grand opening unta to pero tungod sa lockdown, nag-lockdown man ta, so Marso, so wa gyud ba dayon hantod karon. So mo na ning si Mayor nga karon na sa kunong next year na sa kunong sugod. Ang ato man gud diha kay na nato every year nga competition, na nato every month exhibit, nato every nga mga sketching mga artist, no, lecture of art. So daghan tagbuhaton nga about art atong goal diha dapitang lugara. Og makatabang sa jud pod, sir, sa mga aspiring artists pod. Imagine ha, ako sa to Cebu nga kanang wa biya gi art museum sa ato sa Cebu. Di ba? Nganong daghan man sa Manila, nganong labi na sila nasod, nganong importante kanila ang art museums.
ngano din hiwala, di ba? Pero muna ako bisag nirirutang tao gusto ko nga mabita naganahan ko sa nahitabo karon sa Florentinos kay nahog siya og kanang tuanan sa mga tao, bisitahanan, murag piknikanan or kanang ana nahog og kanang tourist spot, no? Sir Jun, Di ba? pasensya kayo, limitado tong oras. Kung doon na kayo mensahe, sir, sa atong mga batanon, labi na ng mga batanon ng mga artists, sir, coming from you, realization sa tanan nimong naagian, sir, unsa yung gusto nimong ipaambit kanila, Sir Jun? Kung interesado gid mo sa art, mo focus lang gid mo, despite sa mga kalisod, bisag dili pasabot nga kung kalisod na ta di nato maabot atong gusto, no? Basta kung mo focus lang ka sa imong gusto gibalik, wa di ka kahibaw nga maabot na imong gustong abuton. Alright, thank you so much, sir, sa mensahe nimo og inspirasyon sa atong mga kabatan-on na nagtan-aw karon ang inila mga kapuso nga portrait artist, si Sir Jun Impas. Salamat, sir. Salamat kayo, may buntag. Thank you. Balik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Module Time. Swerte ko, swerte ka, classmate ko. Kay karon, module na ang uso. Nanay ko, teacher na way sweldo. Si tatay, mo answer way siguro. Aligri, gayod mi sa balkon. Ang module, amo ng bahinon. Ang answer, daw tag-antag anon. Kuya ate sa Google tan-aon. Inyong nadungog mga kapuso kining parody sa usa ka Bisaya nga artist o vlogger mga kapuso. Atong ililahon siya karong butaga gikan sa Jeddah sa Saudi Arabia. Trabahante ni siya dito mga kapuso, OFW, apan sa iyang free time magbuhat ni siya og lain nga mga videos, labi na ning iyang gikahiligan nga mga novelty songs ug mga parodies nga iya mismo nga gi-compose. Kauban ato karong buntaga si Sir Daniel Flores. Good morning, Sir Dan. Good morning. Mayong adlaw sa tanan ug sa diehard viewers sa GMA. Daghang salamat, Sir Dan, sa pag-uban kanamo gikan jud mismo diha sa Saudi. Suginli mi, sir, kanus-a man ka nagsugod ini imong pagbuhat og mga vlogs og mga song parodies, sir? Nagsugod gyud ko ani 2015 until now. And then mga hilig jud ko ani mga kanta labi na sa mga Bisaya song. So nakahimo sad ko ako ang kaugalingong lyrics. Idol gyud mo, sir, si Mr. Max Sorban. Yes, gamay pag jud ko si Max Sorban gyud akong idol. Ug sa mga ubang singer diha nga makaya po nako sa kuang boses. Ana ra. So malingaw ra ko kauban na sa akong trabaho. Kini atong gi-play ka ganiya, sir. Module mo, unsa to title ani nga kanta, mahitungod man gyud sa atong new normal kuno nga edukasyon, sir. Ngano nakahununa man kaani, Sir Daniel? Tungod sa ako mga nakita sa social media nga kanang kuan atong mga teacher sukugihan sa kayo mo himo sa mga module labi na kanay pandemic, so naa jud pud sila pagi nga mahatagan pud ang kanang edukasyon ng atong mga estudyante. Kuan ako ni sir, nag-viral na kuno, ubay-ubay na jud kuno ang views, sir, sa imong video. Yes sir, 2.4 million na gid sir. Wow. Daghan kay nakarelate. Unsaon nimo pagkuan, sir? Unsaon nimo pag-inject og pakatawa sa imong mga lyrics nga gi-compose, Sir Dan? Ako lang siya irain, hindi ko sa sinugdanan, irain ko nako, so kinahanglan naapod siya unod ang iyang lyrics, so doon na po yung mga kanang masabtan po nila nga murag relate po sila hang kaugalingon. Can you tell us more about yourself, Sir Dan? Unsay trabaho nimo diha sa Jeddah og tagadiin man gyud ka diri sa Cebu, sir? Sa gamay pa jud ko didto mi sa nagpuyo akong mga pamilya sa Asturias. Pagkaminyo nako dihan ako sa Tambis po og Toledo. So mo to nakatrabaho ako sa Carmen Copper until dunay opportunity nga makagawas mo to ni apply ko mo na ako diri karon. Pila ka tuig na ka diha, sir, sa Saudi? Dire mag 4 years na karong coming February.
Unsay natabang Sir Dan kini imong hobby karon, magbuhat, mag-compose ka og mga song parody, pag-upload sa social media. Unsa man makatambal ba ni Sir sa kalaay diri sa Pilipinas? Okay man sad, sir, kay ang alabi na mga problema, so makakita sa to mga kanta, medyo mahupay po ilahang mga pagbati, doon na po yung mga makalingaw nga lyrics. Aha. So makapawagid siya sa kalaay. Labi na sa mga OFW nga mga Bisaya o Tagalog nga makasabot sa Bisaya nato nga mga kanta. Among nakita sa imong social media account nga doon sa kay cover ato og parody sa mahitungod sa Pasko, Sir, Christmas song ang imong gibuhatan. Pwede ba may mangayo nimo og sample karong buntaga ani? Karon nga Christmas nga maminyo nako, andam nako mangulitaw, sana ibgan ko. Kung iyaha gani kong sugton, ako yung panggaon, mahalon og di pahilakon, kanunay lipayon. Sir Dan, unsay mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karon dinhi sa Sugbo, sa Central ug Eastern Visayas, og basig gusto po ka, sir, nga mo invite sab nila nga tan-awon pa kini uban nimo mga gipangbuhat sab nga mga kanta. Pasalamat sad ko sa tanan nga mga viewers ug mga listeners nga nagsunod sa ako ang mga compose. So steady rin din mo, doon na patay daghang umaabot nga mga kanta nga makalingaw. All right, thank you so much, sir, sa good vibes karong buntaga mga kapuso. Proud Bisdak Cebuano, yun si Sir Daniel Flores. Salamat, sir. Thank you very much and God bless. Thank you. God bless you, sir. Sa BizTalk, nakauban ni Cecil si Kapuso Brent Valdez, mipaambit sa new normal nga pamaagi sa taping. Labi na sab sa gipangandaman nila nga series nga Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Samtang sa spotlight, bida nato ang portrait artist nga si June Impas ug ang istorya niya sa paningkamot ug determinasyon nga mulampos ug ang tinguha niya karon nga makatabang sab sa mga batan-on nga mga artists. Og hinaot nga nalingaw mga kapuso sa paandar ug sa mga kanta ni Daniel Flores halad sa iyang mga followers sa social media. Nindot og inspiring ang story ni June Impasil nga bisan sa kalisod kani adto, ipursulang gyud niya iyang passion niya. Mao karon nilampos na gyud siya. Mao, bisan unsa pa man kining ato ang profesyon o talento na ato ang gustong i-pursue next, no, basta aduna lang jud padingkamot ug pagsalig, no, sa Ginoo, mulampos ra jud ang tanan. Tama sab sa ato ikaduhang nakauban nato si Sir Daniel Flores, OFW ni siya sa Saudi Arabia, pero karon makalingaw sab siya iyang mga gimmick sa social media. Yes, keep on going lang jud, Sir Daniel. Pakita pa sa imong talento pinaagi sa social media. Busa mga kapuso, aduna kami ibilin kaninyo nga words to ponder this morning. Accomplishments will prove to be a journey, not a destination, by Dwight D. Eisenhower. Ug sa mga gusto mo preview pagbalik nimong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sab kapuso sa among official YouTube channel si GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kayong salamat sa inyong padayon nga pagsalig pag-uban kanamo matag buntag. Thank you for joining us this morning mga kapuso. Ug sunod ug mano sa magkuyog lang ta din hilang jud si GMA Regional TV Live. And in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always, kapuso.